Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo, nga among gikinanglan kay siya mingon, bisag unsang butanga inyong pangayoon sa kungan, iyang ihatag sa kong amahan kaninyo. Nagasalig kami uban ang paglaom og pagtuo Diyos, nga ikaw magahatag sa among ipangayo nga maayo alang sa among kaluwasan. Tagi kami og kalinaw Ginoo sa tibuok kalibutan. Kay daghan na kay mga nakalas kinabuhi sa gubat sa Korea o sa Ukraine o sa Hamas o sa mga Jewish people. Among gipangayo o Dios nga mohatag ang imong langitong Espiritu Santo nga nikanamo. Aron makabaton kami kalinaw, kadasig sa pag-alagad kanimo o pagpaambit usab sa naginanglan. Amo sang gipangayo ang panabang sa mahal nga hinahan Santa Maria Birhen nga siya magampo ngadto siyang anak alang kanamo, alang sa mong kaluwasan o nga kami madana sa imong grasya og tawag alang sa pagalagad kanimo o Dios. Amen. Sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon nga atong tulumanon sa katinawan sa pagtuo niya sa New Creation Servant Community nga may kabat na gyud og mga 38 ka tuig gikan pas panahon ni iyang eminensya Julio Cardinal Rosales nga mao'y nagpasiugda og naghatag usab og panalangin ug blessing sa New Creation Servant Community. Onya, recognition nato ang mga servant leaders nga mo ning mosunod. Presiding servant, Sister Brilia Albao. Formation servant, si Sister Jeneline Labrado. Niya ang laing katungdanan, gi-assign sa Formation Head Servant, Sister Jeneline Labrado. O sa Ministry Head Servant, si Sister Maricor Maligon. Unya ang Prophetic Servants, si Brad Romeo Llenes, Sister Jezebel Llenes. Dong Romil Llenes. Padayon kog pagampo alang sa panalangin alang kanimo. Ug madali nimo pag-uswag sa imong health, Brother Romil Llenes. Uban sa imong kapika, Sister Jezebel Llenes. Onya sa Kingly Servant, mao ang nangumo si Brad Ri Albao. Sa Priest and Liturgy Servant, Sister Susan Albor. Ang Community Secretary, mao si Sister Hasmen Archiles. Admin and Custodian, Sister Susan Albor. Yang Assistant, si Sister Gina Bilicario. Sa Worship Ministry, Sister Giselle Lodonia. Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. Healing and Counseling Servants, Brad Espiridion Iting o Sister Ida Iting. Unya sa Prayer Intercessory Servants, Sister Jejo Bundok, Sister Mayra Sinisa, Sister Jocelyn Marande. Sa Teaching Ministry, Brad L.B. Sinita o Sister Chris Sinita. Sa Bible and Catechesis, padung naroon din si Brad Alex Basig. O niya Temporality Stay Servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Ang Sawis and Men's Ministry, Brad Mario Uy. Sa Transportation Ministry, Sister Nida Uy. Sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia. Sa Brad Joshua Asingwa. Sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Sa Couples Cluster Servants, Brad Mario Uy ug Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. O niya sa Single Adult Main Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servants, si Sister Bia Suacilio. Yuling Adult Women, Sister
Almera Belicario. Sa young adult men, Brad Reinhardt Lasaraga. Young adult women, Sister Almera Belicario. Nya ato sang mga pagtamod o pagampo kanunay ni Sister Nani Kandar nga naa na lang sa balay maghimo siyang apostolate of prayer and sacrifice offering to the Lord. Sister Nani Kandar, among mga pagampo sa alang kanimo. Kunya, niya naman ang atong mga Brad Ray, abot na, si Sister Brilia, niya si Brad Ricardo Rizan, taon-taon ning mamani din. Ang atong hisgutan mauning gingon ni Kristo Jesus sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 6 o sa 22, 13 14 mingon si Jesus, ako si Jesus ang Kristo, ang Alpha ug Omega. Unya, unsa maning Alpha ug Omega? Sa Pinadayag 21, 6 ug 7, si Jesus ang Alpha ug Omega. O mingon siya kadtong mananaog, purong-purungan ako sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan ko sila sa tubig sa kinabuhi nga mutubod nga dili na gyud mahubas ang kinabuhing walay katapusan. Unya matud pa sa Ginoo ang Alpha ug Omega ako. O kadtong nagalagad kanako mahimong mananaog ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Matud pa sa Alpha ug Omega nga mao si Kristo Jesus. Mananod sa amigo na kong ningon, wa magyud ko kabasa sa Biblia sok. Mga apostoles nag-testimonyo nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Pero wa gyud ko kabasa nga si Kristo gikan siya ng Abel, gikan siyang baba, mingon siya, ako Dios. Niya man. Nangita di kadubran niya sa Pinadayag 21 versikulo 6 ug 7. Sa mga mananaog, akong Alpha ug Omega, ako'y mupurong-purong kanila sa kinabuhing walay katapusan. Og siya mahimong akong anak. Akong Alpha ug Omega, iyang Dios. So ni bungat ko si Kristo nga siya Dios. Mao nga maynungdanon kayo ang pagpangutana nato, what is the relation of Christ and the Alpha and Omega? Ang kahulugan sa Alpha ug Omega mao ang sinugdan og katapusan. But may pasabot nga si Kristo riyay kay Alpha ug Omega doon na siya sinugdanan? Wa. Ang buti pasabot niya na kitang tanang mga binuhat ug mga linalang iyata. Mao nga siya mo'y sinugdan sa tanang mga butang o gana sa matapos kaniya. Mao na kahulugan sa Alpha ug Omega nga nagkahulugan sa ato our existence and our destiny. Ang atong sinugdan sa atong pagkamao o lakip na sa atong kapalaran. Gitawag og Alpha ug Omega. May sinugdan ug may katapusan sa atong pagkatao o hangtod nga kita tawgon na sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Pusa mo sangpitag Alpha ug Omega. Kay kanag iangko ni Kristo nga siya. Kaway sinugdan ug way katapusan sa iyang pagkamao. Ug atong mabasa sa Biblia nga ang anak gitawag o gipanagna sa kabantugang propeta. Ang propeta mao si propeta Isaias na sa uluhan 9 tudling 6. Alang kanato sa kabatang lalaki gihatag. Ang kagahuman ni gatungtong siyang abaga. Og siya paganganlag kahibulungan, magtatambag. Og siya paganganlag Diyos. Og siya paganganlan og amahan nga walay katapusan. So Christ is addressed and be called the Father, which is everlasting, ang amahan nga walay katapusan. Mao na nga kita nagatuo nga si Kristo siyang pagkasiya, dunay duha ka kaniya, pagka-Dios ug iyang pagkatao, og gumo Dios, gitawag siya Dios og gitawag siya amahan nga walay katapusan. Pero doon na siya kinaiyas pagkatao, nga dunay sinugdan ug dunay katapusan. Nga mao nang iyang human nature. Doon ay beginning and doon ay end, while being God, while being the Logos or Word of God, God Himself, why sinugdan o way katapusan. Mao ning atong pipila kapag paambit, o niya naman si Ricardo Rizini, mo nagdagda naman gayang mga
notes, mga notebooks. Atong paminaw, Ricardo Resane. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok. Diri sa inyo Christian Servant Community o sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Mateo 25:41. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Akong pangutana Brad ba? Unsa man ning kalayuhan na di man mapaong kaya ang bumbero pasultihon wa man jud kuno kayo na di nila mapaong. Nganong giingon man nin diri na dili mapaong ning kayo ha Brad Sok. Unsay pasabot ani Brad Sok palig patinaw. Ang akot nung tubag niya na naas balaang kasulatan sa Genesis 19:1. And the Lord God Almighty says, I am the Almighty. Nothing is impossible with me. Nasad sa Jeremias 32:17, ang Diyos labing makagagahom. Walay dili niya mahimo. Og siya walay sinugdan ug walay katapusan. So mo na kana pa ingon nimo nga ang kayo sa impierno di mapaong, pero tanang mga kayo ingon man og mapaong sa bumbero, dili na kayo sa laing kalibutan. The fire in hell is forever. Ang kayo sa impierno forever walay katapusan. Ngano man ang ginganlag forever walay katapusan? Kay nga atong kalag wa may katapusan. Ikamatay na to, ang atong lawas ilabay ngadto sa sementeryo, ilubong sementeryo, ang atong kalag espiritu dili na mamatay, dili na matiguang, dili na mahanaw. Forever, the soul spirit is forever. Mo nang yandaman sa Ginoo og fire which is forever. Mo nang kayo sa impierno walay katapusan, kay ang makasasala nga kalag dili man matapos. Kay di matapos ang kalag niya, di san matapos ang pag-anto sa impierno nga walay katapusan. Pait kayo. Mo na nga ang challenge Ginoo, duol kamo kanako. O kato imong gibasa kanina, katong dias wala mga dili matinumanon, pagadto kamo sa impierno, sa kalayong way katapusan. Pero dahil sa tuo katong mga tao nga buutan og matarong nga nagpugong sa sala ug naghimo pag-alagad sa Ginoo, pangadto kamo sa gingarian sa langit. Nga giandam alang kaninyo ang kalipay nga walay katapusan. Mao na atong tubag sa pangutana ni Ricardo Resane, niya man si Hondong Ri Albaw ato sa siyang paminawon sa iyang mga hunahuna karong gabi na. Brother Ray. Oh. Okay. Si Ricardo Resane iya pang ablihan na sa nang second question. Sige, salamat Brad Sok pag-usap ng gabi. Pag-usap Brad Sok nga akong ikaduhang pangutana kaning sa kuan ba Brad ba kaning Iglesia ni Cristo kaning sa Roma 16:16 kay dili jud kuno Iglesia Katolika ang gibutang sa Roma 16:16 kundi Iglesia ni Cristo. Unsa may katinawan ani Brad nganong di man kuno mabasa ang pong na Iglesia Katolika sa Biblia sa ato ang kuan Brad paliw ko patinaw. Kanang Roma 16:16, wa na mag-ingon si Kristo nga na sa iglesia. Mga membro nga nagsunod ni Kristo kaniadto mingon siya kamong mga iglesia ni Kristo, meaning persons. He was addressing to the persons, kamong mga iglesia ni Kristo, but about the members of the body of Christ. Maghigugmaay kamo sa gusa, di kamo magdinumtanay. So he was addressing people. Dili kay ningon siya, this is the name of the church, Iglesia ni Cristo. Wala. Wa magsulti ang Ginoo niya na nga angan siyang iglesia ni Cristo. Naay gitudlo sa Ginoo. Nga gipanagna niya na asas bagong tugon. Dinhi sa Isaiah 56, versikulo 7, mingon ang Diyos. Siya ang Diyos mingon. Nga gilitok ni propeta Isaias. Kaya akong balay, paganganlan og balay, pagampo og balay, nga paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Paganganlan yun. Yaduhaman kakahulugan sa pulong balay sa Diyos. Ang usa mo nang the House of Prayer, kanang katedral, simbahan Santo Rosario manimba, simbahan sa Talisay manimba ang mga tao. Kanang maong balay alampuanan, ginganlan sa nagsimbahan. Pero ang meaning sa simbahan,
nga nagkahulugan o katawhan, mabasa na to sa Roma Kapitulo 14:5. Mingon San Pablo, ako nangumusta sa mga sakop o sa mga iglesia nga naa magtapok sa balay ni Priscilla. So kanang ginganlan niya kining iglesia na sa balay ni Priscilla, katawhan na siya, body of people. Mao na siya ang ginganlan og the church, ang kapunungan nga gitukod ni Kristo. Mao na ang pangutana, doon na ba tayo mabasa nga angan sa iglesyang gitukod ni Jesucristo paganganlan og unsa man? Angalan alang sa tanang kanasuran. Ya ang in English niya na Catholic. Ang sa Grigo na sa Roma, buhat 9:31, mingon si San Pablo sa pinulungang Grigo, Himenon Ecclesia Catholistes, Judayas kay Galileas kay Samarias, irinin ikinin oy komodomo mine. So na ang duha ka words, Ecclesia Catholis. Ang buot sabot, iglesyang makailapon. Niabot sa Samaria, Galilea, og naghupot og kalinaw diya kanila. So ang gingan sa Ginoo, Ecclesia Catholis. Ngunang naa sa San Marcos 11:17. Nga mingon si Kristus, nga akong ingalan, o nga akong iglesia, akong katawhan, ang pundok sa katawhan, paganganlan o alang sa tanang kanasuran. Unsa nang pong alang sa tanang kanasuran sa in English? Catholic. You look into your dictionary and you will find the meaning Catholic. Catholic means for all nations. Ikaduha ang daa sa sulat San Pablo sa Tagaruma, Uluhan 16, tudling 23, sa pinulungang linatin, Latin Bible. Nayon, Gaius hospes meus, salutat vos, it Ecclesia Universa. Unsa man binisiyana, kanang Gaius nga hanas tao, si Gayo akong higala, nang musta kaninyo, og ang Iglesia Universa. Sa ikulong, Iglesia nga kinatibukan, Ecclesia Universa, Ecclesia nga lang sa kanasuran. So kanang magutanag, doon na ba nga ng iglesyang gitukod ni Kristo? Nya nagsugo ba si Kristo nga nganlan yun niyang iglesia? Na San Marcos 11:17. San Marcos, Kapitulo 11, versikulo 17, ang akong balay kon iglesia, paganganlan o galang sa tanang kanasuran. Nya unsay Grigo ana, Ecclesia Catholis. Nya na sa buhat 9:31. Gisuwat gyud si Grigo, Himenon Ecclesia Catholistes, Judayas kay Galileas kay Samarias, irinin ikinin oy komodomo mini. Sa ito pa, ang iglesyang makailapon, latas sa Galilea, Samaria ug Judea, ug nagatagamtam sa kalinaw diha sa Espiritu Santo. Klaro, nga naingan ang iglesia, Ecclesia Catholis. Niya ang ikaduhangan nga parehara sa meaning, Universa. Gaius suspes meus, salutat vos, it Universa Ecclesia. Sa ito pa, the church which is universal or Catholic. So tanawon mo ang universe o universal, universe sa diksyonaryo, parehag meaning sa Catholic, for all nations. Po sa duningan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero wa gyud tay mabasa nga mingon si Kristo, angahan sa kung pundok nga gitukod nganlan og iglesia ni Kristo. Di ka kabasara. Katong gikutlo ni Ricardo Rizane, mga iglesia ni Kristo, meaning the members of the body of Christ, the church. Members to sila, dili nga magpangumustahay kamo nga mga iglesia ni Kristo. Sa ito pa sakop sa pundok ni Kristo. Pero wa nagamita ingon nga ngalan sa iglesia ng itukod ni Kristo. Muna tutubag sa pangutana ni Ricardo Rizane. Salamat ha kay ganahan kay mangutana. Nyato sang tagdon, Sister Brilla. Atong paminahon, Sister Brilla. Maayong gabi, Brad Sok, og sa akong mga kaubanan din sa New Creation og sa ato ang mga listeners sa DYRF, no? Og sa ato ang FB Live. Ang kaning pangutana, Brad Sok, gikan ni sa atong igsuon nga si Brad Mario nga toa sa New Zealand. So nagpadala siya sa iyahang pangutana sa Matthew 23 verse 8, nagmando si Jesus nga dili ta pagamiton og pulong nga rabay
father o master. Pero nganuman nga hasta karong henerasyon, sige man gihapon gigamit nato kining mga pulunga. Tungod ani nakasala ba ang tanang katawhan? Please tabangi ko patinaw Brad Sok, kang Brad Mario Brad Sok. Salamat guys sir, may kay murag sa ebanghelyo ni kagahapon o gahapon no. Nga atong Ginoong Kristo sa ebanghelyo nga gikutlo sa Sterbrilla. Pero pangutana ni Brad Mario uy nga tuaro sa New Zealand no. Tapos gawas nya makita man kita niya lagpas pa ng atong DYRF Radio Puwersa. Mo lagpas sa Kalauran, mo makita dito si Brad Rudy atong amigo si Garces. Brad Rudy Garces magtawagan na santo nato. Rudy Garces. Nya karon ang atong ikatubag na pangutana kaningon man si Jesus. Nagaingon ako kaninyo, ayaw mo pagpatawag og amahan. Kaya usara inyong amahan sa yuta. Ayaw mo pagpatawag og magtutudlo. Kaya usara ang inyong magtutudlo. Mora nga nganong mga magtutudlo eskwelahan may ngunta. Good morning sir, good morning. My teacher, good morning. Gamit magyapunta. O niya sa atong balay, ang atong amahan sa pamilya, gikatawag na itong papa o daddy, or tatay o amahan. Ang atong amahan, tawag kung ginato nag-amahan. Amahan sa atong pamilya, amahan sa by the place, by birth. Tawag magyapunta. Yang parisad, na mag-address na, Reverend Father Juan de la Cruz. So, Father gyapon atong tawag sa kining pare. Yang Santo Papa mo man, Santo Papa, the Holy Father. So, nagyapon Father. So that is a great violation to the words of Christ written. Din sa San Mateo 23:9. Nga di ka magtawag og amahan bisan kinsa kayo sara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Amo ni dakong pangutana. Ang buti pasabot ni mo nga there is only one fatherhood. Because there is only one creator. Nya kanang atong God the Father Yahweh nga naman ito kamahan. Kaysa sa Deuteronomy 22:6, I am, don't you forget that I am your father because I am creator? Nalimtan ba ko ninyo? Ako inyong amahan, kaya ako magbubuhat? So, ang amahan, gitawag na itong amahan. Kumo siya magbubuhat. Pero naama sa ibahin sa Biblia, ang gitawag na ito si Jesus ang amahan. Na ba? Na sa Salmo, Isaiah 9:6. O gining bata ang gihatag sa Diyos kanato. Pagkatawag og magtatambag. Pagkatawag og kahibulungan. Pagkatawag og Diyos. O pagkatawag sa siyag amahan nga walay katapusan. O Christ is also addressed the everlasting Father. Amahan nga walay katapusan. Ngano man nga si Kristo gitawag magamahan nga na may usa ka amahan. Ang tubag mao kay si Kristo creator man. Naa sa Ebanghelyo, giyagi saysay ni San Juan, Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1-3. Sa kasinugdanan diyan ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios. O ang pulong Dios o kining maong Dios magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kining pulong maong Dios nagpakatao nga mao si Kristo. Demodo si Kristo sad gitawag og amahan. Because He is creator. Everything existing, visible and invisible, are all created by Christ with the Father. Kaya nga mas Kristo, ako nga kung umahan o sara. So, usara sila sa gahom. Musa ko ng amahan, magbubuhat, si Kristo saan magbubuhat. Musa, ang Diyos amahan, pagkatawag kong ginatog amahan. Si Kristo, tawag kong si ginatog amahan. Pero mo na, muguang atong pangutana, nga nang pare, napil may pagkakamahan. Naamas Biblia ang address o pagtahod sa mga tao ngadto sa pare amahan, Father. Asa mabasa na sa maghukom 19:18 nga human sa gubat nagtago-tago ng mga pare sa kabukiran kay pwerte mampatay nga nahitabo sa mga tao ug labi na sa
mga sacerdotes Ginoo nitago ang pare gitungas sa mga Kristiyan ang mga taong magtutuo og mingon sila pare ka man lugsong uban kanamo kay pare ka man amahan kanamo. So gigamit na sad as address that the priest shall be addressed Father. You are our Father. Come down with us. Serve us. Not to serve only one family, but the people sa lungsod, sa syudad, Alagareme. Amahan ilang gigamit. Kanya, unsa man ni San Pablo? Si San Pablo, mingon nga ako nag-alagad o ako nagserbisyo sa Diyos, pinagay sa mayang balita. O ako, pare, kay bisan ka mo dunay napulo, kalibo ka magtutudlo, diyutay ra inyong amahan. Ako, inyong amahan. Tungod, kay kung nagpakaon ka ninyo, sa kalanon nga espirituhanon, nga maong maing balita. Ako, inyong amahan. So, ang mga pare, San Pablo pare man, matawag sa kamahan. Pero dili na amahan nga, ingno na ito'y katandi, ikatupong sa unique and singular priesthood of God, because God is the singular being that created the world, visible and invisible. Siya man ang maglalalang magbubuhat sa tanang mga butang nga makita o dili makita ang Diyos nga mahan magbubuhat. Si Kristus at kay magbubuhat man, giadresan sa siya og the everlasting Father. Nasa Isaias, Olo 9, versikulo 6, nga gitawag ang bata nga pagkatawag o pagkatawag gonsalog amahan nga walay katapusan. Kay way katapusan dili matapos. The words have meaning. Kumingon tag way katapusan di na matapos. And the Son Christ was also addressed or called Father who is everlasting Father. So mo na nga ato'y katubag nga ang mga kaparian matawag sa natong amahan. Santo Papa, pare ba matawag sa amahan. Ug sa atong pamilya, ang atong inahan o amahan, naagyapon ang itahuron nga amahan o ginahan. Nasa Ebanghelyo giason San Mateo, 15, tudling 1 ug 3. Tahuran ninyo ang inyong amahan o ang inyong inahan. Suds panimalay. So tawgon niya po na itong amahan ang atong Father of the flesh. So mo na itubag. O niya, kadtong gisumpay nga magtutudlo, og naa mas Biblia, ningos Kristo kamo mahimong magtutudlo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Isangyaw nga akong maing balita. Tudloi sila sa tanan na akong gitudlo kaninyo. Tudloi sila. So the apostles are also called teachers. Sama ni Kristo. Nagtudlo sa maing balita. Bosa ang pag-ingon nga usaray magtutudlo, mo nang the absolute teacher. Mo nang God, because God is infallible. God is spirit. God has no end. God has no beginning. So mo na nga, ang absolute fatherhood comes from the Father. So, ang mga pare, matawag sa amahan, magtawag sa magtutudlo, kaya naman sa Biblia, kamu mahimong magtutudlo sa katawhan sa kalibutan. So mo na atong tubag sa maying pangutana niya, atong matagad si Brad Ray Albao. Salamat, Brad Sok. Bi sa tanan. Akong pangutana, Brad Sok, is about the rosary, Brad Sok. Biblical ba gyud ni ang rosary, Brad Sok? Ato ra ba gyud ning paborito kaayo nga debosyon? Unya, unsa may history ani? Nya ikaduha, si Mama Mary, sa ato ang pare karon Wednesday man, Glorious Mystery, natay misteryo sa Assumption. Nganong gitawag mag-Assumption, Brother Sok? Unsa may meaning niya ni? Thank you, Brother Sok. Salamat kayo, Brad Ray Albao, sa imong mayang pangutana. Yeah. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia? May tungkol sa rosary. Muna yung pangutana kaya mingon sila nga, iwakli na, pag-ampong sumay-sumay na San Mateo City, ayaw na niyog sunda, mga pagano,
nga nagahimog ampo nga sumay-sumay sa mga puong wa kay nila masabte. Oh. Palayo mo niya. Kaya pagkatanan lang, where can you find the rosary in the Bible? And the mysteries of the Holy Rosary. Nangayo sila kasayuran. Nabay mabasa sa Biblia. Ang atong tubag mo nga, sa King James Version, Cebuano Bible, pahina, chapter 35, verse 1. Nga nagingon nga, ang kayutaan na uga, buot sabot, naganto sa huwaw, o usalang kabulak nga nakapahimot nga rusa diya sa kalibutan nga naughan ang yuta. So, doon na rin usa, gisgutan. O sa ka-rusa nga rusa. Yan nakapahimot sa Ginoo. Ya sa Song of Solomon, chapter 2, nga ang kanang rusa, meaning, the meaning of Rus is a woman, a beautiful woman. So, kana na yung rusa, nagkalugag babae, nga buot pasabot, gikaymutan sa Diyos. Mo na kinsa man na, mo Santa Maria. Kay sa pagpakita sa anghel sugo ni Yahweh ang Diyos, mo ni mong litukon nining mong babae. Magkimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Kanang puno sa grasya, God is placed so much for you. Ang Diyos na nahimuot kay kanimo. Ug kang pasabot nimo Santa Maria. Mo nang rusa. Mo na diya magsugod ang rusa nga nagkaulugan og woman that really pleases God. And that woman is Mary, the Mother of God, full of grace. Siya sa kababay tao pero na lituk gyud sa anghel, maghimaya ka Maria. Kay kanang pong paghimaya usually addressed to the Father, the Holy Trinity, but not a human being. Mary is human being, but he was crowned with the title nganlan nato puno sa grasya. Himayaon ka tanang kaliwatan matud pa ni Maria. Sa kakaibulungan na hitabo kanako kay tawag tanang tao sa kalibutan magtawag kanako bulahan. Wala nga. Nya kana mga misteryo sa rosaryo naa na sa Biblia. Pero doon ay misteryo diya nga ilang gipangitang naba sa Biblia. Kanang misteryo sa kalipaydok. Kalima ng misteryo, sister, nga ang ikapat ng misteryo, kalimang misteryo nga ang mahal nga Birhen Santa Maria gitawag o Assumption of Mary. Tawag siya Assumption, Religious Assumption. Sa unang misteryo din? Glorious mystery. Crown, a woman crowned with 12 stars. Asa man ang basa sa Biblia? Naa sa tagna, naa sa Salmos 32, 8, nga Ginoo nga si Jesus, ang the Lord ba, mubangon gigaslubnganan. So, the resurrection of Christ was stipulated by the prophecy of Salmos 32, 8, Salmo ni David. Siya man is Kristo. Pero gisumpayan man, not only him, but the ark of the ark of power, siya sad ipasaka sa langit. Arka sa kalig-on ba? Kinsa man siya? Ang mahal nga Birhen. Nga ipasaka sa langit. Kay ang morning nga na to biblical passage that really prophesied nga ang mahal nga Birhen ipasaka sa langit. Kaya si Maria, si Jesus, misaka sa langit by his own power. Pero kang Maria, gipasaka. Meaning, someone's power pushed Mary up. Bot sabot, gipasaka sa gahom ni Kristo. Muna nga lang na ito, Assumption of Mary. Niya, kipurong-purungan o bituon, wa sa lain. Nasa Roma 12:1. Sa kamatahom nga babae, nagtindog sa buwan, o gipurong-purungan siya, 12 ka bituon. O kining babayhana, maong inahan sa bata, nga mumando sa kalibutan sa barang nga putaw. Manubasa na to sa pinadayag 12, 1-5. Kinsa man bata, nga mumando sa kalibutan sa barang putaw, si Jesus. Ya, di mo dog, yang inahan mo sa Maria. Nga matong pagipurong-purungan
sa 12 ka bituon. So na sa Biblia. Unsa pa mga bahina sa mga misteryo sa rosaryo nga wa sa Biblia, Brad Alex, gawas anang sa glorious mystery. Oh. So all these mysteries nga gipangutana nila, misteryo sa kalipay, misteryo sa kahayag, misteryong sa kasakit, misteryong mahimayaon. So all these things are found in the Bible. Hindi lang sila kabasa, kaya wala mo basa, wala interest pagbasa na. Sa muna atong tubag sa mangutana, na may tungod sa Holy Rosary. Matod pa sa mga santos, the greatest weapon of man, second to the Eucharist, is the Holy Rosary. Hadlok ang yawa, rosaryo ta. Nya, mangayo ta sa mahal gabirin, ihatag yun as Ginoo. Imposible ba nga mahitabo? And it will happen if our Blessed Mother mo hangyo ngadto siyang anak, dili siya paliparan. Nya, ito paminawon si Esther Christie Agas. May gabi, Brad Sok, kung sa tanang naminaw. Ang question, Brad Sok, gikan ni Sister Gina Bilicario. Brad Sok, unsay hustong paagi sa pagtuon sa Biblia ug nganong kinahanglan nato magbasa sa Biblia? Second question, tinuod ba ang gingon sa mga Protestante ang igong na Biblia mao ang labang otoridad mutudlo nato sa kaluwasan? Ikaduha, koan, tinuod ba ang gingon sa igo na ang Biblia mao ang labang otoridad nga mutudlo nato sa kaluwasan? Nakining unsaon pagtuon nagbala ang kasulatan. Naman na sa 2 Pedro 3:16 nga ang pulong sa Dios gi tun-an si kinaugalingon nga pagsabot, nangalimbuwat hinon silang nangasayop kay sila nagtuon silang kugalingong pagsabot diyas bala ang kasulatan. So ilikay na nato ng private interpretation. Now, ang atong unag yun nga buhaton sa pagtuo sa Biblia, mao ang pagampo yun na nasa Santiago 1:5. Kung nakulangan ka sa kaalam o kahibaw, sangpit sa Espiritu Santo, pangayo ug lamdag kaniya. Maman gani sa primero yung pages sa atong Bible nga dunay imprimatur Catholic version of the Bible, naagi prayer to the Holy Spirit before reading the scripture. So magampo ta. Unya, ang usa ka paagi sa pagtuon sa Biblia, asa ta magsugod, kung beginner ta, di ta magsugod sa Genesis, ani ta magsugod sa Mateo. Kini bang gospel, kay mo direct man diha ang mga messages of salvation coming from Christ. Unsaon pagkaluwas, unsaon nato paghunong sa sala, unsay buhaton nato. Sa ta pa ang mga patid sa Biblia, sa mga beginners, nagtambang nga, start with the New Testament. Kay you are looking right away how to be saved. And there are so many passages spoken by Christ nga mutudlo ka na to, muiwag ka na to sa kaluwasan. Unya, ang atong buhaton magtuon sa Biblia, dili din na to huton, mupili lang taog mga pila ka paragraph, pila ka, usa ka chapter ba? Unya, doon ay 5 verses. Nya, ato nang tunan ang iyang message. Ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat nato. Ato ni note na mo niya ipabuhat. Unsay dili niya ipabuhat, kung gidili niya nato ato isuwat. So dayon ato ning practice. Nya do na kay notebook kana mga importante kay mga pamahayag sa Ginoo, put into writing. Kay verba volant, scripta manen. Ang pasabot ana ang mga pulong nga madungog nimo mulabay ra. Pero ang pulong nga imong gisuwat, mabalik-balik nimo. Nya mo ni sinugdanan sa practice of memorizing the Word of God. Yang pag-memorize, dili nimo memorize yun na ang the whole paragraph na yun, kaya tingaling dili ta kahimo ana. Ang uban makahimo man dayon. Pero pangitaon nimo ang the important subject and the verb. Kinsa may subject, Jesus. What is the word of action written there? So mo na ibutang nimo the word of Christ and the action to be done. Memorize na. Nya all the other words, memorize na nimo. Kay gisiguro man nimo the very subject and also
the how sa unsay buhaton nato. Nya balik-balikon. Nya ipaambit. Nya mo na ang hinungdan nga mo register na ng pulunga nga nimo labi nagipaambit. Kanya to sa edad ko mga 40s ang 20 lessons gikan sa Biblia hangtod mo man. Kay kuan gi-memorize na namo kadto sa kining seminar magdadag Biblia able pero actually sa utok niya butang lang ang title niya. Sirit na ang mga following words nga gakadina sa tinguha nato. Pero og malimot na sa tana brother Alex yun malimot na din nata mo tudlo din nata mo pambit malimta nato, so we must rephrase again, pray to the Holy Spirit and memorize and practice it. Labi nag ma-practice nimo dili na namuha sa atong kalag. So mo na how to study the Bible. Then we need teacher. Nas Biblia man na nga kinahanglan kita nga dunay mugiya og magtutudlo nga mga otoridad sa simbahan. Atong obispo, mga pare, o kadtong mga laiko nga gatagag otoridad sa obispo to study and to preach the word of the Bible, and they are also trained to memorize and to defend the faith coming from the word of God. So doon ay mga Catholic faith defenders nga daan na kayo makatubag na sa pagutana. Makatabang na sila. Manang manatog mag-aagak sa itong pagtuos Biblia. Niya, Sir Alex Basig. May gabi mga igsuon, may gabi Brad Sok ug sa tanang nagsunod ni atong pagtulunan sa katinawang pagtuong Katoliko. Akong pangutana Brad Sok kay doon na mo pare nga ni comment ining about ining sa Holy Spirit ba. Ining mga gasa og ngang iyang kuan iyang ipanghatag na niingon ri San Pablo, buot unta ako nga kamong tanan makasulti sa laing pinulungan apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay kaning pagsulti og laing pinulungan ang gidritsom ko ni kuan Father Darwin nga kuan kuno diabolik. Yan ay mga risato ningon nga si San Pablo, ang makasulti og laing pinulungan wala magsulti sa tao kundi sa Dios. Tungod kay walay makasabot kaniya. Nagsulti siya sa tinagong mga kamatuoran pinaagi sa espiritu. Sa ato pa Father Brad og kanini ang imong mahukman nga diabolik tanan delikado sa ni kay ningon man diri sa kuan Lucas 6:37 ayaw kamo paghukom kay ang inyong paghukom nga gamiton sa uban mao say gamiton sa paghukom unya ninyo. Nya kanang daghan mang ni kuan ini gani pugngan na mga siya sa atong archdiocese nga dili na siya kuan makasultig mga kuan nga mga tok. Kay daghang nakakuan ini ba katong during sa kuan iyang tok sa Banawa kay iyam kong kuanan nga kita gyud ko step nga iyagong giyagaan ang mga gift of thanks ba. Nya si San Pablo mismo ningon gyud siya nga dili gani pugngan ang kanang pagsulti og kanang laing pinulungan na ayaw pugni ang magsulti laing pinulungan sa 1 Korinto gyapon Badsok 14. Kaya ningon mo diri si San Pablo nga kana gasa ko no gusto gay siya ang tanan pero ang labing dako ko nung kuan gasa katong magsulti sa kahulugan o katong kuan katong maghatag sa mensahe kay nagpalig-on sa iglesia ba o sa katawhan kaning kuan gamay ra gyud pasultiho na tagsa-tagsa kaning about the gift of the Holy Spirit kaning gift of thanks kay di man masabot gyud og pananglitan kanang magdungan kay lain-lain man og kanang words bisan ako gani makuan gyud ko nga ako na koy gift duha ra ka words ako pero ako ginang gi-Google Brad Sok kay si Father Polinar kuan gyud siya sa gift of the Holy Spirit pero salamat ko Ginoo nga abi nako ang akong kuan ba gift of the Holy Spirit kanang gift of thanks binuang kay ya daddy pulo mo kuan man nga ya daddy nya akong gi-Google Brad Sok Hebrew word ang yada nga means praise din na ang DEI ko kuan din meaning ini God ba kay mao dito nga kakita ko sa banner sa Amordi kulo mo man ang words ako makita duha ra ka words ba nya mo tongin ko lagi ko ang gyud ko sa Ginoo kay praise God nya iko tinuod gyud ni pero
ambot sa uban di mo ka judge Brad Sokod ug ang ilang give of thanks kuan basta tinuod, pero kanagong during baptism kanang mo-surrender ka, magpakabata ka sama sa bata dihas Ginoo nga wa gyud kay nahot ang Holy Spirit anam sa gud siya mulihok, pero napanggarbo napang mga kasina ng mga kuan di gyud na mo lihok siya. Busa pareho ko inig-explain Brad Sok og si San Pablo ba'y nasayop ini or ang pag-interpret lang sa laing kuan mga pari. Thank you Brad Sok. Kanang gift of tongue, duha dunay nga na glossolalia. Duha na. Katong ni diskurso si San Pedro nga ang gigamit ng pitulungan Hebrew understood by all foreigners. Kung siya o sa ka Romano o sa ka lain-laing nasod, ang ilang madungog di their own language. Why muhubad? That was a great somewhat miracle happened nga 3,000 diya ang nakabing ni San Pedro tungod sa gahom sa Holy Spirit. Marang glossolalia. One of this kanang gisulti, one language listened by people of different nationalities. Kasabot sila tanan mo to kang San Pedro. Ako sa mo ng gift of tongue. Kanang pulong nga di na to masabot ba. Nga gusto ta mo daig sa Ginoo niya dili man paigo. So iigo ta mo padayag sa atong pagtuo, pagsalig, pagdaig ana. Nga lagmit by constant preaching ang atong mga pulong ni transform na into unintelligible language. Nga mismo nagsulti di kasabot. Ang naminaw sa di kasabot. So that is another gift of tongue. Ang kinahanglan ang maampingon sad kay magdungan na sila niya without the spark of emotion by human emotion. Manyagit naman. Hilak manyagit na tibuok nga grupo magubot mo na nga doon ay pinulungan nga abusos non tollit proprium osum. An abuse is no valid argument against the proper use. Ang proper use mo na nga magipuptang ka mana sikag daig sa Ginoo ay lag syagit kontrolahang imong gulingon kay og full of emotion na it's not the Holy Spirit moving kundi human emotion mo tiyabo mo syagit sa uban mo na nga ang control ana naa sa mga leader nato mo na instruction before that kay mo abot man gyud kadaghan yung katambungan na dito ko sa kining bukid niya na may charismatic niya ito konomino ko dito nakutuhuan pa ganun si Espiritu ng Tuhan nga kanabang probinsyano yung kayo ba nagtsinilas lang sinina nga yan yung kayo ba mga estudyante yung tudluan eskulahan ba pagabot sa kanang nganla na to baptism of the Holy Spirit nag-create man ang mga batanon daghan mga nag-testimonyo kita sa laglay ito na uban direct healing happens na ang ilang mga sakit na ngayo daig sila sa Ginoo pero di ko tuhuan mo kaning tawana mo to ingon mo kanina nga mga inosinting tao nga hawa way suod kayo pero punon sa gasa sa Espiritu Santo and that is very strange because every baptism of the Holy Spirit kanang panahon na naagyoy katingalahang may tabo and that cannot be attributed to human being someone the Holy Spirit does it siya gyud mo na nga ang tingali ang mga criticism na sa abuse ba na sa sobra bitaw pero the proper mo na ingon mo ayaw pugngi katong magasultig pulong nga dili masabot kay pagdaig na sa Espiritu Santo mo na abusos non tulit proprium orum mabot sabot na nga an abuse is not valid argument against the proper use kuno na mga masubrahan ba di na to pasanginlan katong mayo gusto nga paagi. So I think kung ni sulti si atong Arcibispo Palma niya na ang importante ng ayagon lang yun no not really condemning the priest unsay mga advices given to him pandili na to i-curtail kay that is the work of the Holy Spirit that is the new era manifestation of miracles milagro magyud wag yo ko katambong og usa ka charismatic renewal nga igabot sa kanang baptism of the Holy Spirit nga way milagrong may tabo mo na igabot ana muluhod yo ko kay
bisag na ko sa gawas luhod, yung ko kay the presence of the Holy Spirit. Okay, Brad, may pangutana ni mo, Brad Alex Basig. Niya si Ricardo Rizani, ni balik yun. May gabi pag-usap Brad Sok sa inyo Christian ug sa tanang naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong kuan Brad Sok pagkatapusan pangutana kaning mahitungod aning kuan Brad pag ingon sa Ginoo na amahan ko itugyan ko kanimo ang imo akong espiritu. Kay moingon man jud ni mga lain tinhuan Brad na namatay jud kuno ang Dios Brad anang Birnis Santo kay kuan man kuno Brad nga napoy niingon sa City Palabra sa mga niaging tuig Brad na namatay jud ang Dios kay nahanaw man kuno tong Espiritu Santo pag espiritu niya pagka matay Brad na gilalisan pa ni hantod karon Brad kung nahanaw ba jud ang espiritu sa Ginoo Brad pag ingon niya itugyan niya ang espiritu palikon ng patinaw. Usa ka kamatuoran nga ang tao, doon ay duha ka kahimtang ngatong lawas, ngatong kalag. No? Ngatong kalag, espiritu na. Muna pagkamatay ni Kristo, iyang gitugyan ang iyang kalag o espiritu. Muna namatay iyang lawas. So muna ipagpuot sa butana nga kita sa atong pagpuyo ning kalibutan na mabuto yung panahon nga ending ta. Yamay lang si Kristo kay so much prepared because He's Lord also and God. So He commend His Spirit to the Father. Muna ang example na nga, kita sad mabot nga, we commend our spirit to the Father. Tugyan na nato ang atong Espiritu sa Ginoo. Yaming o Ginoo, paghatag ra ba ka nako nimo niini, puti pa sa eyes, puti pa sa panganod nga puti. Unsa naman ning itom naman kay ni? Muna yung Ginoo, why? So, ug mingo Ginoo dunay chance dita sa kapatyon. Nagpinal-pinal makay balik na ko imong kinabuhi. Pag hinulsol ha, biyay na imong sa, di kay ka mo biya. Kuhaw na ko imong kalag, ditso ka sa impyerno. Muna daghan mga, katong akong uyuan ko ba ito, kanang tawgunon ba ng mga igatugyan ba, kanang magpinal bitaw? Nakakita ka siya tao nga, nagpinala. Pwede ko sigana. Gituod siya, nakuon mo itong tao akong uyuan. Yung didagan itong tao nagpinal, padoong sa bitana, kay mo ambak. May itong akong uyuan kay barsuhon mo sa gunitan liog, bidakdak niya to sa higdaanan. Mao na, the time nga ang yawa, mo sugal yun sa tanan niya mga kagahong paglingla nato. Imagine mo ampak sa bintana, niya nagpinal na to. Mo, buto pangajiha niya, nibalik hangtod namatay ang malinawan. Kurusan niya ang agtang. So, mo to akong ngayon nakasulti nga, takhan kayong kabulungan nga kamatayon. Di pa yung tabangan nga tao nagpinal, niguang dila. Silos puson. Taas na kayo niya itong dila. Guwa. Pinal na to. Grabe. Managyan na sanggi ampuan, balik, yang to namatay nga, normal lang yan. Sige, gyapog ampo siya. Grabe. Daghan siya kay kasulti itong tawana. Ako kuyuan. Kwanto siya, nganlan og tigtugyan ba? Kanabitang kuwana, lisod na nito tawana. Tuwa na ito. Pero mo lagi itong kaibun nga kuwan man ni tingdugman, tagan pa doon sa bintana. Muna nga, magampo ta kanunay nga, nilita sudlan sa dautang espiritu, kunya paninghoon na to kanunay nga, andam ta. Andam kita bisag, kato kanina, pare din, misas sa Rosario, kamong, ang mga dato, doon na po may mada, ikamatay ninyo. Wow, doon na. Inginawa. Yung mga wa. Ang mga pobre, doon na pa'y mada dito, samot na kayo, wag mada. Mayon niya nga, ang atong dadon, morog yun, ang atong kalag, o ang atong nga binuhatan nga maayo. Ang atong binuhatan nga maayo, moninggit na sila. Mo testify, this man is holy, this man is working hard for salvation of others. This man, we shout, O Lord, let him enter the kingdom. Ang ato kung mga buhat mo, munyagit, pasudlon tas langit. Yung ginawa din naman kayo sultihan kay dako magay ng libro. Yung ginawa, hindi na sa libro. Muna nga, kita na nako ang imong kinabuhi sa dinipikas kalibutan. Imo nagihuga, imo nagikuha ang hugang panapton nga gisapot sa imong kalag. Muna ang sins forgiven because you cleanse yourself. Ginulsol ka, pasayloon ta ka. Tamit, Dok?
Salamat kayo sa akong panamilit nga atong social concern nga sa Talisay City, Philippines. Lipay kayo ang national government. Kay ang 9 concern sa usa ka leader sa mas mayor, vice mayor and council na tuman sa Talisay. Naninguha gitaon. Youth welfare, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Morning siyam, naninguha gyud si Mayor Samsam, mga kauban, nga adto gyud kada buwan duha o tulo ka mga barangays nga tuon nila dadon ang tanang mga serbisyo para sa kayuhan sa mga tao. Lipay kay mga tao. Karon gideklarar na gyud nga ang Talisay College gi-confirm the national government nga why tuition, free tuition. Gideklarar. Murang eskwela ka sa Talisay, labi nag-confirm ta nga kabus gitaon, wa ginay bayad ang suhol sa ang gastos ginikanan pliti ra gyud og baon. Muna nga salamat kayo. Yang iyang mga kauban, si Rhea Golias may First District Congresswoman. Sakop Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga unum. Pero daghan mga proyekto, daghan mga ayuda sang giapod sa 7 ka LGUs sa First District. Congresswoman Rhea Golias. Ang abag sa Mayor, usasad kabuutan kay Vice Mayor Richard Fernandez Asnar. Ako ni parente. Mapausanon, maluluyon sa kayo. Kauyog niya ang mga councilors sila si Digul Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, si Rudy Cabigas, Danny Caballero, Gil Listauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, Attorney Rocky Bass, o Fee Ilana. Kining na po ka mga councilors, buyon gyud. Tabang gyud sa mayor. Daghang mga kinahanglan nga magawa ang salapi para igasto sa mga proyekto, kinahanglan og ordinance. Naa dayon. O sa lipay kayo ang mayor nga malampuson ang proyekto sa mga kabus sa Talisay City, Cebu, Philippines. Salamat ninyong tanan. Brad Basig, Ryan, si Ricardo Resane, Sister Brelia Albao, Ray Albao, o tanan na ito mga kauban diri karon. Dakang salamat o balik ta sa studio sa DYRF Radio Puwersa. Ang Diyos magapanalangin ka na to. May gabi, Pilipinas.